ni siya sa Maranding, Lanao del Norte. Ang gihimuan ni opening event sa WOC, dunay Climate Justice Forum. Open siya, no, nag-invite yapon og mga advocates no, mga LGU, mga simbahan o kapit mga climate workers. Dunay presentation sa general picture sa struggle sa coal o kumusta na ang sitwasyon sa particular sa Pilipinas. Dayon dunay presentation po sa tulo ka area ana mo abot ang gikan sa Cotabato City, niabot ang gikan sa Caraga, niabot na dayon ang mga kauban gikan sa Misamis Occidental, niabot ang sa Iligan, nag-ana mo abot ang mga participants gikan sa Lanao del Norte, no. So makita nimo nga pulba siya kay mo lagi ang panginahanglan sa unsaon nga matabok, matawid yun ang WOC. Dili pa nimo ingon ana kasigurado kung unsa ba ang dangatan sa dalan, pero kita nimo ang kadasig sa mga tao. Paano naman? Okay, paano ni? Sige, gra. Tigulang nako, di naman ko magdugay aning kalibutan na, pero ang akong gitan-aw ang mga young generations nga paluoy ko nila kay mamubo niya ang kinabuhi sa mga tao. Labi na sa mga kaning mga bata pa. Itang mga tigulang natay obligasyon na iprotekta ang mga tao. Sa Piningalakaw, medyo layo-layo gid siya. Unang adlaw sa Lakaw, so medyo mapansin nimo ang mga workers nga murag nabaguhan labi na pag sugod na nga ni sidlak ng adlaw, init na. Yan murag gani na balakat adto nabay mga matulaps. Dito pa lang no, unang adlaw pa lang nakita na ni mga dunay mga support gikan sa komunidad. Kung kini po nga maong babagan ning coal power plant nga ilang itukod kay makadaot man gud sa kinaihan ug sa amo ang kuan kaugmaon ko sa mga batan-on. Simple ra gid kaayo, kinahanglan lang namo nga mga lumulupyo, mga pobre nga lumulupyo og luwas nga hangin para sa mga sumusulod. Apil, kadto lang siya. Kanang miuban ko sa climate ko aron mapadayag ang akong sentimento sa atong kagamanan nga ang tubag sa pagdugang sa kuryente mao ang coal power plant nga sa pagkatinod base sa mga atong nadunggan nga kining nga planta iba na sa ubang nasod. Dako gid og pangdugang sa enerhiya atong nadungog og nakita ang suporta sa mga LGU, local government representatives, dayon ang suporta nga sa dalan nga naagyan gani na yung mga eskwelahan nga ni breakage sa klase ni gawas kay babay, cheer, upakpak para sa mga workers o katong mga ihatag na suporta sa mga tao, tubig, mga pagkaon, itong thumbs up, ang paminaw nga murag mga buang man siguro taan pero pagkakita ato nga naay mo babay, naay mo thumbs up, naay mga suporta dahil sa dalan, kansya murag tulak na dapat maabot mga mahuman eh. Para sa
sa Holy Cross, Paris, no, sa Palao. Niadto kita sa City Hall. O gidawat sa buhatan sa mayor ang atong apila. O, pangamuyo nga unta. Pasa sila ordinansa o may pagawa sila posisyon batok sa coal plants o coal projects. Kami, dili pa lang diri na human ang among pero ang among pakiglisod diri pa lang nagsugod. Kaya kami diri mo pa lang among pag-inanay. Wala pa lang mo nakita kung ano sa among mga kakayahan. Shout out resistance, march out resistance, your resistance, our resistance. Shout out resistance, march out resistance, your resistance, our resistance.